Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Padayunon ta karon ang katapusang sumpay sa suatampo nga pinada sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Chona. Nakakontak yun si Glenn ako. Apan, wa na ko'y bisang kamay feelings para niya. Sa kong pagtrabaho, maayo ang akong performance sa trabaho. Busa, gi-congratulate ko ni Mr. Clayton nga among Chief Operation Officer. Nilabay ang daghang mga adlaw nga usa ko katuig sa Florida. Nagsabot mi si Jambi nga mag-celebrate inik-out namo sa trabaho. Apan kalit nga naguba ang mauna mong panagsabot unta. Human nga maila-ila nako ang nagpailang Aldrin ug usa ka financial consultant. Nag-admire ko sa iyang kagwapo apan gikasuko kini ni Jambi. Naiubos ko niya og ni pauli na lang sa magipuy-an. Nauli siyang nagdaog food o wine, nangahubog mi og hangtod, naitabo, ang wa na mo damhang may tabo, tali ka na mo daha, ni Jambi. Himog ko na sagang. Lipong na ko da. Naikong ko sa wine. Uy, Jambi. Dugay na kay ko natipig ini pagpati, Joy. Unang pagkakita ko palang nimo. Patay na kay ko nimo, Joy. Jambi. Maayo kay nakahuna-huna kag video call na mo din ni Mama ni Muday. Gimingaw na ko ninyo ni Mama pa. Kumusta naman ka, ha? Okay, ragit ko, Papa Enrico. Hi, Day. Chona, nak. Hello, Ma. Gimingaw na ko ninyo diha ni Papa, Uy, sobra. Di na pod magdugay, nak. Kung dili ka lang ma-extend sa imong kontrata diha sa gawas, mauli ka na gyudinhi sa ato. Kay doha man nagkatuig ang imong gipirmahan, dili ba? Maolagi unta, Ma. Pero mo-extend magugkoog another 2 years. Kay nakauyon naman ko sa akong employer diri. Oy, nagdahong baya gid minak. Nga mauli ka na kay hapit naman ka magduha ka tuig. Sigun sa gipirmahan nimong initial contract. Sorry, Ma, Pa. Pero mo-extend pa ko og another 2 years akong kontrata diri sa Florida. Mao ba day, Chon? Oo, Chambi. Nakita na ko sila during sa pag-video call na mo. Nga nasagmuyo gid in town. Pag-ingon ako ma-extend ko sa akong contract diri og another 2 years. Salamat ha kay andam gi ka mo tuman og sabot. Kay ako baya, na-extend ako last month og another 2 years of my existing contract. Kaya di ka gustong biyaan din he. Importante na sadbiya kayo ka na ko, Chambi. I love you, Chona. I love you more, Chambi.
Hi, Miss Jonah. Kumusta ka? Hello, Sir Aldrin. Okay na ko, sir. Okay. Oh, si Jumpy. Isukik na nanawan na rin ako. Nasuko kasi ang amitagad po ko ni Sir Aldrin. Wa ko malipay sa eksena nga ako nakita niyo ni Sir Aldrin, Chon. Angay paguto ni mo ikasuko. Connected si Sir Aldrin sa financial institution kung diin sa tanagtrabaho, Jambi. Pero nangigi ko. Og nahibaw ka gid unsay rason, gimahalti ka. Og dili ko gustong ilugon kas lain di ka nako. Jambi! Wala ko makasabot sa batasan. Nga gipakita karon ni Jumpy. Nagkado kayo bisa mo kita ko nga relasyon. Nagkaana mo kalisod sabto niya batasan. Dili na siya mao ang kaning Jumpy nga pinangkakayo ko. Oh. Siya nasad kining nanawag sa kong roaming number. Ang akong ex sa Pinas. Si Glenn. Gamit ang akong roaming number, Priscilla. Subli na sad nga nagparamdam nako ang akong ex-boyfriend sa Pinas nga si Glenn. Hello, Glenn. Jonah, kumusta naman ka? Okay naman kayo ko diri, Glenn. Happy ta sa doon ta mahuman ang akong kontrata pero mo extend ko. Mao ba? Bisan og gibaliwaan ako nimo pero niyapaghihapon ko nga magpaabot nimo, Jonah. Glenn. Nagtuo ka wa ko mahibaw nga nagsulti mo sa cellphone atong ex ni mong si Glenn? Nga nung masuko, man ka nga, wa man may daotang nang gipanagsultihan. Ayop ka! Ayop ka! Si Jumpy Boy, ikot sa ba? Aray! Ha? Wa ka makailan ako mo ni masuko, Chona! Jumpy, dili na ko! Dili sobra na ka! Dili na ko makaantos pa ini, Jumpy, dili na ko! Chona! Had you finally decided to leave and go home to your country? Or you'll grab the opportunity to extend your working contract? I definitely choose to go home, Mr. Clayton. Well, I will respect your decision, Miss Chona. But the door of your great opportunity is widely open. Anytime, okay? Thank you so much, sir. Chona, please. Please, ayoko biyahe, Chon. Sorry. Nahimo na kong bati tugod sa sobrang akong pagmahal mo. Self-centered ka. Ako'y tao nga kung mo na'y pasakitan.
Buot na lang og kalimtan ay hangtod sa hangtod. Sorry na, please. Chon, I love you, Chon. I love Ikaw ang you. itapos ining tanan, Jumpy. Human ko ni mo dapati. Please, na-extend mo akong laing 2 years sa tungod ni mo. Kay dili ti ka kayong biyaan din kay mahal kayo ti ka, Chon. O niya karon, dili ka mo extend kay mo pauli na lang ka. Dili ba na unfair alang nako, Chon? Gahi kong balatian kung mo na pasakitan, Jumpy. O kung ako na mapuno, dili na gyud ko. Goodbye, Jumpy. Chon na. Chon! Blessing in disguise. Kinahigmat ako sa kamatuoran nga. Dakong sayo pang akong pagpakigrelasyon kan Jumpy. Dili to ikahimuot nilang mama ug papa. Papa Enrico! Mama Carmeling! Pastilan, kamingaw ko na yun ning akong pinangga kayong anak. Ikaw na kay kunin mo na. Ako, sabnak. Grabe ang kamingaw nga akong gibati ni mo. Ma! Ayaw nagbalik na to sa layo, dayoy. Mingaw, gid kaayo mi ni Papa ni mo. Way adlaw nga dili mi maghandom ni mo. Depende lang unya sa sitwasyon, ma. Chona. Maayo kay niya ka na, Glenn. Tempa, nga nung niya na sa ding tawhana? Pa, nagsabot mi nga sugaton sa koroniya. May nga daw, sir. Ma'am. Mayong adlaw sab ni mo dong. O sa gudahin eh. Mitoo ko nga mahal kong tinuoray ni Glenn pa, ma. Kay nihuwat gid siya nako. Tinuod na. Lahi gyud ang usa ka matuon nga gugma. Andam nimo sakripisyo pagpaabot. Hangtod asa ug hangtod kanasa. Ug salamat sa Dios kay niabot gyud kini higayon. Kanay gugma, mainantuson og mapailubon. I love you, sweetie. Di na ginakausikan kining second chance nga magihatag na ako. Mitoon ako ni mo, sweetie. Mao nga, kudon sa imong plano, maoy akong suportahan. Magminyo ta. Magpakasal ta, sweetie. Huwag ko magbahay.
sa akong paghatag og laing higayon kang Glenn. Nagpakasal kami ug nahimo siyang buutan nga bana ug mapinanggaon human sa among kasal. Buutan na nga akong bana ug pinangga na kay ko niya uban sa among mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat inyong magtatampo, Jonah. Mga kasama, maukato ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Chuna, dinining atong talumanon, bagong bayani. Kung doon ay kamoy sabilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Reganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.